Bandang 1:30 kaganihas kadlawon, Pebrero 8, wala na makalaho sa sentro sa Davao City ang driver nga gila sa mga pulis nga si Anselmo Gorgonio Estemada Jr., 56 anyos, taga Barangay 5-A Bangkerohan ng syudad. Nasakpan ang suspect sa checkpoint sa Likanan, Barangay Lasang nga nagtipig og gituohang shabu nga mobalor sa 18,020 pesos. Pasado alas 6 kagabi, Pebrero 7, dakpan sab sa checkpoint ang liborer nga taga Mabini, Davao de Oro kay nagtipig hapon og gituohang shabu. Giila sa mga pulis sa Bunawan Police Station 6 ug TF Davao ang suspect nga si Rail Rupi Bermoite, 44 anyos. Balor 3,128 pesos sa gituohang shabu ang nasignit sa mga otoridad. Apil sa nakumpiska ang motorsiklo niini. Samtang sikop sab sa drug bypass operation sa kapulisan sa Santa Ana Police Station 1 ang nagapayuhot og illegal nga droga sa Katalunan Grande, Davao City. Gila sa mga pulisang suspect nga si Rick Macasling Condino, 34 anyos ug residente sa nisgutang lugar. Nasignitan ang suspect og balor 57,324 pesos sa gituohang shabu.